Hala dugaya ni mo oy. Alina. Hoy. Alina chok, alina. Pokok kag tibor, alina chok. Good morning guys. So today is November 26, 2024. So I'm done eating my breakfast. Thank you motherhood. So among sudan kay gulay, pinakpit, din inununan, og bulad, og chorizo. So thank you so much motherhood kay busog kay ko as in. So it's time to dulog-dulhog na sad guys. Today is Martes. So kami ra diha sa barangay mga staff kay ang mga officials kay nag-seminar sa G Park. So actually guys, kasulay ko atong G Park last year. Very nice kay dito guys as in. Pero wala jud may kaligo silang kanang kaliguan dito swimming pool kay grabe ka ulan ato nga time. Bendot kay dito guys kay basta mahalon nga mga hotels ba kay mamunit lang kasi yung mga pagkaon dito kung sa gusto nimo kanang mga pagkaon ng mga Korean may mga gusto mga basta bisag unsa makatilaw ka og kanang mga sudan nga wala sa atoa ba kanang di ta ka-afford anang mga kwan mamunit ra ka dito guys as in. So ninot kay dito sa G Park guys. So nagliga dito sila, liga seminar. Ninot dito manggod nga venue guys. So thank you so much kay naka-experience ko mga inay-nana. So nana ko sa sapa. Kayod na ta guys. Sana ang si akong mga wish ba nga matuman to this year para mahumang problema. Mag-update lahat sa itong mga dagan kayo mga hila-hila gabi eh. So ako ang tanawon kung nanabapod sa hilaing ng labang. Okay. Grabe jud kadaghan nila guys. Pero last year naanin siya dito sa August pa to. 1 year na sila kapinapit na mag 2 years na ni dapat sa covered court. Sa kang paay. So guys naagyapon sila oh. Mulabang na pod sila guys. Nag-ready na po sila labang. Naraong. Dagan pa kayo. Mulabang na po sila. Ang uban kay naligsan. Naraong. Kuha ni pangwaon. Kuha ni silang ibutang sa atbang. Gani. Gani isa. Dagan mo ayo. Hila-hila isu. Ang init ng sikat ng araw guys. So gahapon hapon kay nag-ulan. Di na mo hibalan ba kung ang klima sa panahon kay grabe siya kainit tinuman. Kulit na siya ulan. Sulaan na tayong panahon ron guys na bahalag wala siya sign ba nga mag-ulan. Gusto na siya ulan guys. Muy paglisod-lisod na din ha mang. Muy paglisod-lisod din tawon ninyo din na ah. Muy paglisod-lisod mang. Muy paglisod-lisod ninyo din na ah. Uyar ba ng iringa ah. Kagwapa ba ng iringa ah. Hello guys, it's Romnick's birthday. So, nana siya ay kanang manok na sabaw guys. So, super sarap. Happy birthday, Nang! How old are you? 21. Kailan? 21. 21. Wow, super sarap ang kinilaw. Sabay dirilain. Guys. Oh, nadagang soft drinks. It's Romnick's birthday. Oh guys, tayo dugong baboy. Nga na? Wow,
Bisaya. Like last year? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Romnick. Nick! Dali na, Nick! Happy birthday, Romnick! Asa naman to, eh? Kawala lang, lang. Happy birthday, how old are you? And that's all for today. Thank you guys for watching.